Ipahunong ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang procurement order sa mga serbisyo gikipo alang sa palarong pambansa aron masiguro kung nahasubay ba ang tanan o walay mahidabong trampas sa proseso. Sa naton didali pinagi nining report. Usa sa gitumbok ni Acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang portalet rental nga maabot sa 21.9 million pesos nga gihulagway nini nga hilabihan ra kadako nga dili man maangkon sa dakbayan sanglit abangan raman kini alang sa palarong pambansa 2024. So by nini ipasusi sa Acting Mayor ang tanang nalambigit sa procurement process sulod sa tulo ka adlaw aron masiguro gyud nga way problema masugatan. Gipaniguro hinuon sa opisyal nga dili mapiktuhan ang pagpahigayon sa palarong pambansa. Tanaw na po ang gipang prioritize nila ang ilang budget, no, kay daghan kaayog mga information coming from my office, coming from other offices nga basig na ay mga items nga dili priority or dili kinahanglanon. So mo na I'm ordering for its immediate suspension. Samtang nagpahigayon og ocular inspection ang Acting Mayor sa Cebu City Sports Center diin nakita niya nga wa pa masugdi ang pag-rubberized sa track oval. Gumika nini gimanduan niya ang kontraktor sa pagpahuman sa ilang trabaho sa tukmang panahon aron siguradong maggamit na kini sa dakong kalihukan sa paugnat sa kusog sa nasod. Nagpadayon pa ang trabaho sa pag-rehabilitate sa Cebu City Sports Center. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.